sa baybayon. Sa kanunay sa balod, kusog-kusohon. Bisan na sa langipadpan, o gianon sa dakong balod. Kay kini walay bili, nga gianon. Gapnon sa kapalaran, ang gapnon ni Jesus giampingan, giatakan sa mga katawhan. Apan niya kining gipa kamatyan. Wala na'y paglaom sa dihang kinikuso-kusohon. Ilamba-lamba og masablay sa mga gawon. Ang uban sa kabatuan, sunugon sa katawhan. Kay kini walay bili, kay gapnud man. Gapnud sa kapalaran, ang gapnud ni Jesus giampingan, giatakan sa mga katawhan. Apan niya kining gipa kamatyan. Nganong dunay kapnod diha sa kadagatan, mao'y hugaw tan-awon sa katawhan. Ang kapnod nga kinabuhi, itugian sa Diyos Amahan. Kay hatagan og bili ni Jesus, ug baguhon ang tanan. Gapnon sa kapalaran, ang gapnon ni Jesus giampingan, giatakan sa mga katawhan. Apan niya kining gipa kamatyan. Gapnon sa kapalaran, ang gapnon ni Jesus giampingan, giatakan sa mga katawhan. Apan niya kining gipa kamatyan. Apan niya kining gipa kamatyan. Ang gapnod Sa